Mga amigo, mga amiga, uyog na sa lugar nga maabunda, maabunda, maabunda. Maragusan aliyatong suruyon, kay nindot iyamyu kung imong subungon. Ulag na sa lugar nga maabunda, maabunda, maabunda. Sa ginayan, oh, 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 oh. Ulag na sa lugar nga maabunda, maabunda, maabunda. Ang Maragusan, oh, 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 oh. The best ang Maragusan, wagi makalabaw. Kay tungod makalingaw ang among lugar, o dili ka matagbaw. Ay diri ninyo makita ang mga pors nga sang induta, ug bulak nga Raplesya sa Mount Candelaga, ug Cool Spring ug Hot Spring Resort sa Maragusan. Kay nindot ang mga view maong ginabalik-balikan, ug sa mga turista ayaw mo gabalaka, kay kami na ang bahala nga mo guide sa inyo. The best, the best, the best ang Maragusan. The best, the best, the best ang Maragusan. Ulag na sa lugar nga maabunda, maabunda, maabunda. Ang Maragusan, oh, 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 oh. Maundi nga lugar nga dili na ko makalimtan, kay mauni nga lugar nga akong natawhan. Sa mga higala dala ang imong pamilya, uyab man o barkada, welcome mo diri ah. Ugayaw o kabalaka, peaceful ning lugara, kaya mga tao diri nagkahiusa. The best, the best, the best ang Maragusan. The best, the best, the best ang Maragusan.